Maayog mabungahong adlaw kanatong tanan, ilabi na sa atong mga suking tigpaminaw sa DYMR Radio Pilipinas Cebu ug sa atong mga televiewers sa My TV Channel 30 ug man ngadto sa nagsunod no sa atong live coverage sa Facebook page sa Philippine Information Agency 7. Aniya kita karon nanukad sa atong buhatan sa PIA 7 Regional Office ug once again welcome to our weekly Agio PIA 7 Forum. And today we have with us the officials from the Philippine Statistics Authority, formerly known as the National Statistics Office, ug atong pagahisgutan karon ang kabahin sa pag-celebrate nila sa National Civil Registration Month. Dili lang di ay no Love or Heart Month tong atong i-celebrate sa buwan sa February, but also will be giving importance to the up-to-date and accurate civil registration and vital statistics in the lives of every Filipino. So please join us in this informative discussion, which is brought to you by the Philippine Information Agency in partnership with the Association of Government Information Officers in the region. We are on live broadcast over DYMR Radio Pilipinas Cebu and delayed telecast on My TV Channel 30 every Mondays to Saturdays at 3 to 4 p.m. and on Sundays at 4 to 5 p.m. So I'm Hazel Gloria of PIA, and with me, of course, is the former Agio 7 President and now the Postmaster of Lapu-Lapu City, Ma'am Jo Laico. Ma'am Jo, maayong adlaw kanimo. Thank you very much, Hasi. Maayong adlaw sa atong mga suking tigpaminaw o tigtanaw dinhi sa atong programang Agio Forum. Karong adlaw mga kaigsunan, pagahisgutan nato ang mga kalambuan sa ato ang bisita nga ahensya. Jojo Laico lang po sa Philippine Postal Corporation. Magauban kaninyo usa ka oras karong adlaw aron sa pagtuki sa mga kalambuan sa atong bisita nga ahensya. Dita magdugay, Hasi, kay murag daghang kay ni sila pagkahisgutan. Yes, Ma'am Jo. Oh, ikay introduce ni Ma'am, ako introduce sa atong amigo kay murag nya awahay na to, sir. Bitaw, so, unsa man una ko? Oh, naka. Okay, sige, no? So, one of our panelists, no, karong adlaw, we have Miss Hera Juarez, the CRS Outlet Supervisor of the Philippine Statistics Authority. Ma'am, mayong adlaw. Mayong adlaw sa tanan nga nagsunod sa ato ang mga aktibidades sa Agio. So, salamat nga naami karon diri. Ma'am Jo. Yes, ang ato ang gikahinaman o very known kay ni siya sa mga media ang information officer sa PSA mga kaigsunan si Mr. Noel Raffles. Salamat, Ma'am Jo. Welcome back. Welcome back. Oh. Sige na magugug back. May buntag sa tanang mga naminaw sa Radyo Pilipinas, Cebu. And of course, sa mga televiewers nato sa My TV Channel 30. And may buntag po sa itong mga kaubanan sa media. Mga familiar faces gihapon. O pasalamat mi sa kami PSA sa ato ang Association of Government Information Officers in Region 7 nga of course sa Philippine Information Agency nga gitagaan mi og panahon na sab labi na karon umaabot ang mag-celebrar sa ato ang Civil Registration Month February. Ikaw pa dili tagaan. Okay. Of course. Si Sir Okay, sige, Ma'am Jo. Ang amahan, no? Ang amahan sa PSA. oo. Of course, no? No other than the Regional Director of PSA 7. We have Engineer Ariel E. Florendo. Sir, mayong adlaw. May adlaw kay Jojo Laico and kay Hazel Gloria. And for the tama ba? Oo, tama, sir. Kay murag ngalan na mangyapon no. Murag gadula ko. Maguha gyud ko Nawala og na birth ko yung certificate ani. Then of course the Ageo Forum and kanang naminaw sa aning forum o katong naglantaw aning forum. And thank you for the opportunity for giving us this slot na maka-share sa ila
regarding the Civil Registration Month. And of course, the other maybe important information that we can also give, especially kaning a little bit of the national ID, no? Okay, daghan nangutana sa amo, sugod na ba? Kay mo linya mi, no? Of course, ang common linya sa amo is kaning linya sa birth certificate, marriage, and death. And eventually, na po yung mga linya sa pagkuha sa National ID. national ID. So, Ari lang palinyahan na mo, sir. Sa postal. Actually, si Jojo, this is the nasa postal office is kanamo kaning partner namo, no? So kaning mga registration center will also be discussing that. Okay, So thank you so much. Thank you very much. Mao kato mga kaigsunan ang Regional Director sa PSA. Akong unahon si Sir Ariel na lang yun. Yes, Ma'am Jo. Sige, go. Sir Ariel, since nag-celebrate ta, ingon bitaw ko ganina, dili ko makagamit og Filipino one ani kay Bisaya ra sa day si Sir. Sir Ariel, nagamit ta sa Civil Registration Month. Okay. Unsa man gyud purpose nato nganong naa man gyud ning civil registration? Thank you. Actually, this is the 29th year that we are celebrating kaning Civil Registration Month. And among team is inclusive and responsive, working smarter through innovation. So, as you have observed it, this is only every February, but it doesn't mean that after February and even before February, we forget about civil registration, but we continue. But we're just going to give emphasis anak niya, parang ang mga tao ma-reminded na how important is civil registration. Especially sa kaning mga mo pa-register sa ilang mga birth, marriage, and even death. No, kasi ang mga experience is na yung mga sayop, no? In spelling, or late ihatag, i-register. So, there's also a parang consequence on that na daghan na kay mga requirement, no? So, we want them to educate it. In fact, we have in line with us mga kaning different activities, no? Mga mobile registration wherein in coordination with the local civil registrar, we go to some remote barangays kay dito magyud ang mga area na mga tao dili mo pa-register kay either mahalan sila or na yung mga wrong information na mahal kay pa-register or pa-register silang birth and even ilang marriage. So those are the area na mura among gi-focus po, no, in coordination with the LCR. Of course, we have this info dissemination. We can do this in mga schools and even some agencies, no. And of course, the mass wedding, very important. That's also a activity na nakatabang po sa mga couples, no, kay uban dili man magpakasal. Kay mahal gyapon daw, no, mas barato pa raw sa mass wedding kay sometimes libre pa ang pagkaon, libre pa ang mga singsing, no, mga ninong-ninang na ara diha. Pero sometimes there's also some parang concern, no, kay usay ang nasa husband ang babae, ang nasa wife ang lalaki. So of course we are also working on that. And the other activities, hanging of streamers, even this guesting karon, no. That's why I think you are the first na guest me when it comes to celebration of the Civil Registration Month. Okay. Ari ko ni mama, ako man ni siyang tapad yun diri, ako ning unayon. Daghan pa ba ang wa marehistro? Because as far as I know, katong mga pirmi nga late registration, katong mga sauna nga hilotra o karon daghan naman kay paanakan, unsa may requirements nato aside from daghan pa ba ang wa marehistro? Unsay requirements nato ug unsay penalty sa kanang mga institution nga nagpaanak niya, dugay mo katong gi-mention ni sir nga dugay mo submit sa ilahang mga papeles o data. So thank you Ma'am Jo for that question. Ang kanang first question is daghan pa ba ang wala na rehistro? Actually, daghan pa gyud ang wala na rehistro nato. Karon natay gibuhat ang mga civil registrar sa mga lungsod na sila mga information education campaign. So nag-awhag sa katong wa na register. So sa pagkakaroon sa amo ang submission nila from the civil registrar, daghan pa gyud ang delayed registration.
So, ang delayed registration, mas hassle na siya, Ma'am Jo, kay ang delayed registration, daghan og mga bayranan. Whereas kung after the birth sa bata, within 30 days, ma-register siya, wala na siya penalty. It's free ang registration, ana. So, there are couples or mga mama nga, daghan kay sila rason, nga kanang rason nga, karaan nga rason nga, dili namon ay rehistro kay waton pa namo ang amahan aning bataa. Kaya di mi gusto nga anak, daghan kay sila mga rason. Where in fact, pwede ra gusto nila i-register kay naman tay kanang pamaagi unsa na siya makasunod kaning bataa sa apelyido sa papa. So mao na siya nga kanang because of the lack of age, no, isip taga PSA mosanong gyud mi sa mga invitation kay magkanang mga civil register magpatabang man na namo. So adto mi sa mga bukid, mga Islam adto mi ipadala mi ni RD dito. So ang among buhaton mag-info drive me about what is civil registration, what are the requirements, unya unsay importansya, unsay consequences if dili ninyo i-register dayon. So nay uban dili i-register kay ang ilang thinking kay bunyag ang ilang importance. So nagpadako pa sila sa baboy. So wala pa sila maihaw inig bunyag. So wala gyud nila tagi og importansya ang pagparehistro. So mao na siya na ami mga kanang mga tanan nga mga civil registrars active kayo about IEC, Information Education Campaign. So naa sila lain ilang pangalan, Ma'am Jo, every LGU na ay pangalagad sa katawhan, nasad sila serbisyo sa katawhan, ana. So depende sa mga LGU sa ilang gingan, ana. So about the late registration, ang mga requirements, baptismal certificate to establish the data, the information of that particular child. So baptismal, pero as of karon ang mga kaparian nato or ang mga simbahan di na pud sila mabunyag kon walay birth certificate karon. So nindot na karon kay dili sila mo bunyag kon walay birth certificate. So katong mga tiguang na may pangidaron na, so na natin sa baptismal, one of their is baptismal, then IDs, kanang IDs nga nag-establish sa ilang facts of birth, and affidavit of delayed registration, why nga wala nila pa-register. So they will pay a lawyer for that affidavit. Kay usahay ang kanang civil registrar na sila power nga makasworn sa affidavit, pero for the safe sa risk guman ko sa civil registrar, Ma'am Jo, dili nila kaila tanan within their constituent. So that is why they will advise their clients or the registering clients nga adto mo sa lawyer magkuha og affidavit. So muna nga ang effect na pud ana, ang requirements ana kung dagko na nakabutar na adto na pud sila sa COMELEC. Kay naman dito ang date of birth nga na. So nya mga ID, license, so hassle daghan nga requirements. So ang gigamit nga date of birth sa COMELEC dili to mao. Okay, ang sulti raman to ni mama nya nakalimot mas mama na pakong o nakalimot siya ang actual date of birth. Oh, so sayop na sa to, lain na po. instead of kadto na naunta, mga na pong lain nga requirements like kung nag-eskwela na, ato na po sa eskwelahan. School Rec Form 137, nga na. So daghan na kayo nga hassle. To add. I can add, it's true na ni si Hera na dagang gyapon ang wala na register, but compared to previous years, mas nigamay na gyud. Because first is, ang school karon gi-require man nila ang birth certificate. Tanan, no? Unlike sa una, di man gi-require. So, yes, yes, so, sa una man good is, dili gi-require, so, iyang birth certificate o iyang diploma sa college niya dili pareho. That's why gi-require na karon from the elementary, high school and college ang birth certificate. So that will also minimize kani mga non-registering child, no. The other one is katong giingon na po niya sa simbahan. No, gi-require na po na siya. So that would also help the registration of the children. And the other thing is kaning 4-piece.
if dili ka member ka sa 4Ps, wala kay birth, dili ka mahatagan og kan mga benefits sa 4Ps. In fact, the start of the implementation of the 4Ps, paling daghana kay nagpa-register. Unlike before, di gyud na sila mo register, pero because of the 4Ps, paling daghana kay nag-register. No? Sir, do you have that kanang percentage compared sa previous years sa karon kung For now, we don't have it, but we're going to work on it. para makita na to Oo. unsay Kung difference sa mga gi- areas oo. na daghan ang late registration, sa ang areas na need some mobile registration. Kasi if we see an area na daghan kayong late registration, mean to say that's an area na it's either mga wala nagpa-register. No? So we're going to focus. Sir Noel, sir, nakaikadugang. Di, ang akong ipakutana ni Noel, kanang pwede na baron mo da o apelido sa amahan ang anak nga wa maminyo ang ginikanan. Yes, Ma'am Jo. Republic Act 9255, katong act authorizing the illegitimate children to use the surname of the father. Pero ang balaod, ang maka-avail inunda, kadto lang mga nataw sa effectivity sa RA 9255, na di kita panghatag diri ron nga kuan kining flyers ano ang procedure. Kwarta. So pwede ra, especially karong mga panahon na dunay mga kining couple nga mga anak ang babae, no, Ah, idritsog acknowledge sa father aha. ang bata kuha sa information sa hospital, idritso niya acknowledge, then itatakan na nila acknowledge by virtue of Republic Act 9255. So Pwede although na. pwede na, Oo. kini gud dili ni right sa parents sa ato ipainumduman ang mga kaigsuonan nato ginikanan, dili ni right sa parents, right ni sa child kay Correct. siya may affected kay pag kuan pa lang niya na pa siya tiyan, wala siya kalibutan unsay nahitabo sa ginikanan kung nagpakasal bagwa. Correct. So although ang atuag yung kuan gyud gi-advise, no, gi-encourage gyud nato ang mga couples nga magpakasal gyud kay Oh. ang kanigong Republic Act 9255, ang bata nga gi-acknowledge, it doesn't mean nga legitimate child ni siya. Ang iyang estado, iyang status, illegitimate child, Aha. no, mao na atong hinumduman unya. Lahi gyud tong siyempre kasado ang ginikanan, legitimate children ang mga bata nga ianak sa ilahang pagkaminyo na. Okay. What if kung mo eskwela na ang bata ba, di ba pangayuan man sila birth certificate sa school niya, dili pa kasado iyahang parents, makakuha ba na siya? Kaya di ba naman sa birth certificate nga marriage ang name sa parents niya, kanus gikasal, mga info ba nga gikasal na iyang parents? Ang ang DepEd nag-require na gyud sa tanang mga enrollees as early as kinder og birth certificate sa bata. So kung unsay information nga naa sa i-submit nga birth certificate, mo to yung mga initial record sa DepEd, no? So kung pananglitan pag-enroll niya wala pa makasal ang parents niya, so acknowledge lang siya, pero ang iyang apelyido na sa iyang papa. Pero ang iyang status dito sa birth certificate niya or certificate of live birth na gigibutang dito nga not married ang parents. Unya, ang status niya nga to illegitimate siya. Pero once kasal na, although gamay lang kay changes kay ang iyahang apelyido daan kanang apelyido na sa papa. Pero formality lang or for legal official record nga amaong bata legitimate child na because ang iyang parents nakasal na. Kung wa pa nakasal yun. Mao nya- pabilin to. Oh, iyang nya status. apelido sa iyang mama ang iyang gidawat. Aw kana Nga pa, after few years nagpakasal ang iyang mama ug papa. kana lahi oh. sa siya nga sitwasyon. Lain sad na. oo. Probably ang bata pagkatao wala gi-acknowledge Sa sa papa. papa. Oh. So ang labing siguro nga mo reflect ana or mo maprinta sa iyang birth certificate
ang ngan ra sa mama isip mother, no? Yes. Walay ngan sa papa ang ngan ang nakasuot ito unknown. Mm. Dili tong unknown na may unknown ra pag tao sa lalaki sa unknown ang ngan. Mm. Unknown, no? Mm. Unya usually mao gina standard ang name sa bata, first name ra na og last name. Ang iyang last name mao ang apelyido Siya siyang mama. mama. Wa siya middle name. Wala siya middle name kay illegitimate child man siya. Whereas sa entry sa iyang mother, naa gina kumpleto ang first name, middle name o last name. Mao na yung sakto nga entry. Okay. Oh, na siya. Mm. To add on to Noel's ko answer kanang ang bata kon acknowledged by only the mother, ang iyang apelyido ang mama ra jud. Pero ang bata na tao nga dili kasal yang mamag papa but acknowledged by the father niya through 9255 na siya middle initial. Na So siya. yung anak. Oh, So okay. duha ka buok namo koy bata nga natawo nga unknown ang father. Oo. Once makasal na katugid sila katug yung biological father. Correct. Not inya once makasal sila, the father at the time of birth of that particular child wala siya naka-acknowledge sa likod sa certificate of live birth. But after their marriage or before their marriage, pwede siya mag-execute of affidavit of admission of paternity nga siya gipapaan ng bataa. Para mailisan. Para through legitimation, nakasal na yung ang silang magtiayon, silang partner, nakasal na sila, mo-file na siya og legitimation. But before executing an affidavit of legitimation, pa-executon yun og ang papa og admission, i-admitar yun niya na siya'y amahan anak. So, and the birth certificate of that child will bear kanang marginal annotation. The child shall be known as blah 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 na by virtue of the subsequent marriage of their parents. Ikaw good mamira, daghan kay kag requirements. Requirements gyud imong gipanghatag. Pwede ko mo add. Yes sir. Okay, Yes sir. i-add pa si Arjen. Hera mo add na po. Sige. Actually, Punan nimong requirements. Dili na requirements. It's more of a parang reminder lang sa mga wala pa nagpakasal na mag-uyab padagway, no? Maghikog na. Na maayo gyud katong ilang gi-discuss, maayo gyud na magpakasal. Correct. Oo, kasi kung dili mo magpakasal tos niguwa ng baby, no? Then you will have some problems Correct. because mo lagi ito eventually magpakasal mo, bata is ngalan pa sa apelyido pa sa mother, then of course na remedy. Pagpakasal nila, then legitimated by subsequent marriage because of the marriage. But kung ang problem if kung marriageable age sila, what if niguwa ng bata na dili sila marriageable age, which is 18 below? Yes. So problema na po na siya. Daghan na ba yung problema? Paano po na siya? I-adapt na po na nimo ang bata and so on and so Correct. forth. 985 RA 9858. Lain na sa Lain na requirements. po na requirement. Kanigis mamira, daghan kay requirements. O daghan kayong balad, but there are a lot of laws because just to help the poor. Yes. Kinayuban di magka-afford ani mga lawyer, Uh-huh. afford. So we have this mga laws, no? RA 9048, RA 9255 and so on. Pero But the bottom line is protection sa bata. protection sa bata. At the same time, kung uyab mo, ang marriageable age mo, which is 18 and above, na plano mo mag-baby, ay yun na pakasal sa mo. Correct. Then, of course, we have this mga very cheap wedding, na mass wedding. No? Na may mass wedding na, sa mass wedding ang pag-ibig. Yes, Oh. mass wedding every... I do. I did na. Tapos sila I did. I did. Dili na I do. I did. Kananganak naman. Or I was. Dili na I do. I did. Correct. Di, Correct, Ma'am. testingan mandaan kung mga anak ba. Okay. Ikaw, Ma'am Jo. So, unsa pa'y uban nga kalambuan? Si Sir Ariel siguro, aside from the celebration of Civil Registration Month, unsa pa'y uban na itong kabaghuan o kalambuan karon sa PSA, aside from that change of name? Since kuan sad Ma'am Jo ba no nga ang
as what they have mentioned kanina nga nagkadaghan man no ang nagpa-register. So kumusta man sir ang proseso na to? Dali na lang ba or sila mga facilities na to? Correct. Kumusta man? Oo. Kay makita nako, igagi nako sa Gaisano South. Abot na dito sa iskina iskina sa Tiangco. Actually, thank you for that question. No? Actually, sa una, linya good, no? Maring taasa. I think maabot na half of the block sa among office, no? And we try to improve it na we call enhancement. So, gidaghan na, ipadako namo ang among lugar. Katong andok sa una, we requested the building owner kung pwede i-relocate sila so that our space will be bigger. So, dako na ang space. Second is, nidaghan ang mga cashier, among giadan. Sa una, mag-complain sila na, init kaayo, no? Murag oven or murag isugba ka dito. Karon among nang gibutang anog daghan aircon, no? Hopefully, though functional is mga 4 pa lang, no? Or 5 na, but we're going to increase it. Basig ilang na po reklamo, baling bugnawan na po sa PSA, no? So we're trying to really improve it so that though may mga initial na iba na dili pa aware, initially na iba na sa kay mo linya, but we have also make some strategy through HERA na sayo mo ato dito 7 instead of 8 o'clock sa una mo process, we made it lower to 7 o'clock. So by 6 o'clock gi-entertain na namo sila, ipasulod na namo sila, giatagan na form, fill out of form. So yeah, priority number. So we have done everything we can, and of course naapay yung mga breaks area, no? They can go. So kung wala sila pamliti, they can go to mga breaks municipality or city and apply there, and those document will be given to us and we'll process it. So there's still much improvement maybe this year or the 2020 or in naanay kiosk na dito lang ka mo apply for your application for birth, marriage, or even death, and ihatag na lang ang OR sa among counter and it will be immediately printed and given to you. So those are the things na we plan. Even karon is nami breaks selected lang, and it's not the same with ours na on that day ihatag, di ba? But eventually in the future kani mga local civil register office sila po maka-perform na mo request dito sa ilang office on that day po makuha dayon. Maybe in our case mga within 2 hours, no? 2 hours This time 2 hours 2 hours makuha. Mahuwat No? na sir. Basta wala na problema. Ah. That will also happen in the future sa mga municipality. Okay. So dili na kayo in the future basig tulo na lang ang nasa among office, no? Okay. Most of the clients are already in the municipality. And we're also going to use the other agency. For now it's Cebu Regional Office ang service outlet and Dumaguete. In the future we will also put up sa Bohol and Bohol Tagbilaran. And sa Siquijor is lower than the service outlet. So we're really expanding it so that ang tao dili na sila magdisod, no? Okay. Okay, ana lang gyud, if only tagaan og chance ang mga government agencies, wa man ni maghunong paghunahuna og unsaon paghatag og nindot nga serbisyo nga atong mga kaigsuonan. Kini man lang kung uban dili makahuwat nya magyaw-yaw dayon. Nya pasangin lang ra bang ubang tao, pasangin lang yung presidente kay wa kunoy gibuhat. So we just give time and chance nga mag-evolve o mag-improve ang services. Okay? So, Hazin, napakipangutana diha ni Noel. Sir, si Ma'am Hera siguro, no? Ah. In a day, Ma'am, as of now, compared sa previous years, pila naman atong ma-process karon sa kanang mga document? You mean, Ma'am Hazel, the transaction? So, we can cater more than 2,000 a day. So, ang per tao, 1,500 ka tao ang among i-cater. That's for the walk-in. But we cater also the LGU. We have 65 LGUs. Kanang breaks, the batch request query system. So katong mga tao nga dili na mo rin sa Cebu City, ato sila sa, like for example, Lapu-Lapu, ato sila mo request, but dili dali
pira sa amoa. So, kay sila pa man adto naman sa liaison officer maadto sa amoa for that particular transactions. So usahay Ma'am Hazel, usa ka tawo na po ka dokumento ang pangayoon. So mao na nga daghan among ma-process na tingob. So especially kanang mga requirements kay karon na uso naman po sa police nga mag-update sila sa ilang files. So pangayuan sila sa numar, pangayuan sila birth, especially sa promotion nila. So yung sa pagkakaroon starting end of December that kuan mo na siya start sa mga peak seasons. So peak months na mo will start yun sa January until June. Enrollment, graduation, job, especially na yung mga job fair, mga sa activities sa POA, yung ana. So affected me. Yes. February ug June, sir. February ug June kasal month ang June, ang month ang February love month. Oo. Okay, so mo to mga kaigsunan ang kalaumbuan karon sa PSA. So ang makater ko no nila nganong daghan pa man maglinya gyud mamera. Mga gahigo unsa ba? Daghan pa man jud kaayo maagian man gud nako going to office. Ana man jud ko agi sa may kolon. Kasi di na masud sa ilang area. Di murag di pa sila open. Di pa sila open. Pero 6 AM i-cater naman nila. 7 AM na naman kaha. Nanay mga hatag. Oh. Kanina, because I am reporting in the office, actually my official time is 8 o'clock but nanako sa before 6 just to cater, no? So kanina nagpasulod ko sa mga tao 6:15. So hinay na sila sulod. So masulod, ma-accommodate na namo sa lingkuranan namo. So after early morning maghimo jud mi og kanang announcement nga we discourage everyone to come early kay risk ko kay ninyo kami kinara man sa sidewalk then dili magyud sila pero sige ginamo. So nagsige gid mi ingon nga ayaw mo og arig sayo kay ang arig sayo ang mo sayo ma'am Jo, like for example ganina among nahatag 300 plus mo na sila naglinya priority. So amo na silang mag-cater by 8 o'clock, maka-accommodate nami, makapabayad nami og almost 200 by 8 o'clock, ha? By 9 or 10 o'clock, kumana na sila. Pwede na mo cater na sa another 300. Ang amo Ma'am Jo, kung na nami naglinya, example, ay naglinya 400, amo dyan ng hatagan og number. So, ang katong mag-assign sa priority, mag-continue pag ito sila hatag. Continuing ginamong hatag unya amo ang priority number among i-cater is 1,500 at most kay kun mo hatag pa mi biyan dili na mi kapauli kay ang amo amang business rule is 0 transaction each day. So tanan nga nakabayad amo ginang iprinta So kanang karong adlaw 1,500 ma'am her nga tao. makakuha gina sila sa documents kailang gipangayo. Yes, Ma'am Anang Hazel. adlawa. Oh, except for the Senomar. So, in our citizens charter, we are mandated to issue the Senomar within 5 days, but ikaya na mo ni RD within 24 hours. So, kung nakabayad kag alas 8, karong adlaw, following day, maka-claim na natin mo ang Senomar. I like to add also. Kato yung gipangata na Jo is kato nga naman gid mo ana sa mo no. Actually that's one we like to also inform the public na kung ano yung birth certificate. Usually ang ilang buhaton is let's say they already know na 1 month ahead ng kuha nila. Dili na kuha nila 1 month ahead. They will get the document nila 1 hour or 1 day before na gi-require. Even though kay balo na gyud sila na 2 months ago kuha na siya. So that's the one. The other one is kung mato sila sa Brex is Dugay because Brex batch mo na siya. Labi na kung mas layo ka after 2 months at 2 weeks and so on and so forth, no? But sa amo 2 hours man good. Tapos gadali pa gyud sila. Tapos katulad yang kung gi-mention Philippines so manang muana sila sa amo. That's why mo tapok sila. In fact kaning mga school requirement kay bulo sila i-require na sila pero before enrollment, yan na sila mutalay tanan, no?
no? So pero kung ilang i-follow na 2 months before, spread na sila earlier, I think dili ta maka problema. So I hope the public will do that na maski na earlier pa mo kuha sila because they can do that in the Brex area. In fact sa mo po na siya, that's why basig tigom-tigom pa. Yeah. Pila 155 for the birth, Birth marriage, certificate. and death. So Senemar is 195 at 210. 210. Then the other information that we like to share is katong because of this Data Privacy Act. Sa una magod, ang birth certificate lang ang needs authorization and ID. So kung ikaw tagiya sa birth, kuha ka sa amo, ID lang. Pero kung imong kuhaon dili imong birth certificate na kay ID nimo, ID sa tagiya o authorization sa tagiya. That's for the birth. Ang marriage, death o Senemar wala kay authorization o ID. But sa una, but because of the Data Privacy Act, birth, marriage, death, and Senemar, kailangan gyud ang ID sa tag-iya o authorization sa tag-iya. So hopefully the public will also know that kasi naiuban taga Bohol moadto sa amo diretso ID ra niya tapos nakakuan siya na ang marriage sa una gihatag man ninyo karon dili. So at least the public should know all document that we will issue, the PSA will issue, should need an ID of the owner and authorization of the owner kung dili iya ang document. Say for example, sir, question ko sa Senemar. Like, every ladies would like to know kung single ba gyud ang ilahang karelasyon. Manguha sila sa Senemar to check. To check whether na ni katawa o murag na ni-react. Sigurista, Ma'am Jo. Oh, to check whether kanang ilahang love of their life single ba gyud. So maadto sa inyo kay mga Senemar unsa man pangayog authority di mahibawaan. Mangayo siya authorities sa iyang uyab. Kung dili mahatag ang authority ang iyang uyab, nay meaning ana. Ay problema. Nay problema. Take note, single ladies. So kung namoy uyab, okay lang nanay yung uyab mo na halos every day, no? Nagkita mo, wa gyud siya ni atog abroad, wa po siya ni atog Manila, wa siya nagbakasyon or for 1 month. Pero may everyday gear, holding hands mo mo everyday, no? So kana siya marag sigurado ka na wala gyud na minyo, no? Pero kung duda gyapon ka kay pwede mang one day nawala siya tapos nagminyo dito sa maybe sa usa ka lugar. So di gyapon sure, no? So to be sure, you ask for the Senemar sa lalaki. Kung lalaki po diskumpiyado po sa babae kay maybe abot ngano ka siya diskumpiyado, ngayo po siya o Senemar sa babae. So both of them. Pero mo lagi ni, kung dili siya mahatag authorization kay needed man na siya, so napo na meaning. It's either makita man ko dito na basig daghan day siya naminyuan. In fact, there was one case sa amo sa una, ni kay requirement siya og Senemar. Tapos ang biniya share gyud ang love life sa iyang husband. So namatay naman to iyang husband, dili namatay na to gi-require siya kay claim na gud sa benefit. Pag claim niya sa Senemar, tingala mi gahilak na siya, kusog kaayo. Kaya ambi niya share good. Paglantaw niya, 5 naman day sila kabuok nasa Senemar. so for the ladies na wala pa naminyo, be sure to get the Senemar and be sure to get the authorization. Mage, hindi sila mahatag, pugsa gyud. Pugsa gyud og kuan, no? I think if the other guy or the girl is love yun niya ng babae, iya gyud ang ihatag authorization. Announcement or unsa patungwa na mo mapangutana kanila sa national ID or whatever para sa ato ang mga kaigsunan nga makahibaw. Unahon ako ang ato ang information officer sa Philippine Statistics Authority Region 7 si Sir Noel Raffles. Thank you, Ma'am Jo. Thank you, Ma'am Hazel. Sa PIA, no? Kani importante kay paibalo nako sa itong mga kaigsunan, labi na kadtong mga nahimong sample household sa ato ang ongoing family income and expenditure survey.
second visit. Importante kayo na siya nga survey kay ani na to makuha ang mga kining sitwasyon sa matag kining panimalay in terms of income, expenditure, diri po na to makuha ang kaning mga poverty situation, no? Poverty threshold, kaning FICE or Family Income Expenditure Survey. Among pahinumduman atong mga kaigsuonan nga padayon mong musuporta no sa maong survey. Padayon na ang mga enumerator or kaning mga interviewer sa inyong panimalay og mas maayo nga Pakanon. mas maayo nga inyong ihatag ang sakto ug tukma nga mga tubag sa pangutana kay although do na tay press release which is very urgent sa ni siya para ma-disseminate yun ato ang kining kaimportante sa FICE. Although we have kining mga provision sa Republic Act 10625 nga dunay mga penalty or ma-penalize ang kining mga those respondents nga mo refuse muhatag og mga false or untruthful information or answer, and also katong mga dunay mga itubag nga mga binuang ba, no? Pwede sila ma-penalize sa Republic Act 10625. Pero the same law ni assure pod or ni kuan pod kini pang hatag pod og kasiguruhan sa tuang mga respondents sa publiko, no? Sa tanang survey nga Secrecy. ang tanang mga information, mga tubag ninyo sa mga question dili gini siya may ma-divulge, no? This all will be held strictly confidential, and kining mga information nga makuha or mahatag ninyo sa mga survey dili ni pwede magamit for any purpose of investigation, labi na taxation, mga enforcement or regulation, no? Dili ni siya pwede magamit. That is the safeguard under Republic Act 10625. So again, doon naman ko'y may medyo dunay mga information nga medyo dunay mga respondent nga murag nag ukon-ukon, murag nagdumili ba. Amo ni nga atong pahinumduman nga importante kayo ni nga survey, ang mga datos or mga information makuha nini mo ay basihan sa ato ang mga policy maker, decision maker, economic planners, no? Aron pag palabang og mga balaod, no? Mga serbisyo nga concerning poverty. So ang inyong suporta gikinahanglan namo pinaagi sa padayon sa atong mga enumerator, mga interviewer og hatag sa mga information nga mga sakto, no? So again, dili na lang ta maghisgot adtong maabot niya ng mga punto nga mga butag korte, no? Na Arbatay Census Compliance Project, although that is not really our last option or our option, no? Correct. Ang amo lang yun ato ipakita ang ato ang pagka Pilipino, ato ang pagka patriotism, no? Ang ato ang pagsuporta sa atong gobyerno, ang kanilang mga proyekto sa gobyerno, apel na ni mga census ug survey nga hatagan nila og pagtagad suporta. Okay. Daghang kay itong gipahibaw si Sir Noel Raffles, ari ko ni Ma'am Hera Juarez, ang CRS Outlet Supervisor sa PSA Region 7. Katong ingon nimo nga ayaw pa anhaag sayo. Kay So, thank you, Ma'am Jo. So, akong gihawag sa amo ang transacting public nga dili mo manhag sa iyo, no? Wana mo mga alas 7. So, ang uban magud alas 2 mana na, Ma'am Jo. So, ay anak mo sa alas 7 sa buntag aron dili mo kapuyon o ginuwat, no? So, after makabayad ang natay upat ka steps dinha sa amo ang outlet. First step is maghuhag priority number. Sunod bayad, sunod releasing. Ana na. So, primero magkuha siya application form. So, ang akong sunod nga pahibaw nga kana bitawng nag-celebrate man ta sa Civil Registration Month karong February. Katong mga naa sa lungsod, kalungsuran palihog, kung wala pa na rehistro palihog, duol lang mo sa inyong mga civil registrar kay naa sila'y panahon or adlaw nga i-condone nila ang bayad sa pagpangrehistro. So, paduol lang mo sa mga
local civil registrars. So naa sila yung mga serbisyo nga ihatag nga libre. So maura na Ma'am Jo, ug daghang salamat. Thank you. Okay, Ma'am Jo, no? The last but not the least, no? Ang Of region. course, ang Ah. Regional Director sa PSA, we have Engineer Ariel E. Florent. Thank you, Joe and Hazel. Isulod na lang po na ako ng national ID, which is very parang hot issue or concern sa mga public. And we keep on receiving mga phones na sugod na ba kay ganan ako mo kuha akong ID, no? Actually, the implementation rules and regulation was approved October 15, 2017, no? So, ay 18. 17 ba? 18. Then, because of that, it will be more or less 1 year na dapat ma-implement yun na siya, no? So, most likely, 2020 among target or even later part of this year. So, for this year, murag preparatory pa lang. We are preparing for the system. We're preparing for kinsa ni mga dapat i-register ang priority or special client, which is the minor, indigenous people, kani mga senior citizen, katong mga 4Ps and disabled, no? And yes, no? So those are among priority and we're getting some list. So ang gibuhat pa lang sa region, we might be coordinating with other agencies, no? Na of course the PhilPos, coordinating with the other agencies, the LGUs to gather this information. So just for the information sa mga publiko, wala pa may i-issue na national ID, no? The one that will help us in issuing and registration, and naman na yung registration that will take place maybe 2020, as I've said. PhilPos is one, no? Of course, PSA, we're happy na ang PhilPos na involved because halos asa sila, naaman sila, no? And they're also well versed on the registration, no? So, then of course, the municipality, Tanang Municipality, the local civil registrar, the Pag-ibig, no? Kaning SSS, PhilHealth, GSIS, COMELEC, no? And other agencies na among itap, no? So, they will be the one to register. So, for now, for the public, we will give you more information in the future once we have this information from the central office. So, ayaw mo, hindi man hinong ayaw mong tawag, pero pwede mong mangutana, pero don't be so kabalaka na wala pa man ko yung national ID. No, murag ganan na kayo. Pero we will just inform you in the future. But to be sure, 2020 is the big day for the Philippine national ID. Thank you very much. So, meantime nga wala pa mo yung national ID, kuha lang sa mong postal ID. Okay. Okay, Ma'am Hazel, Jo, no? So, mapasalamaton kita, no, sa atong mga officials gikan sa Philippine Statistics Authority, no, sa nga maoy atong bisita, no, karong adlaw, o hopefully, no, sa atong mga katawhan nga naminaw o nitan-aw sa My TV nga doon na sad mo yung mga nakuha, no, nga mga information, no, kabahin sa kalihukan sa PSA sa karon nga month, sa February ang civil registration month, no? So in behalf of PIA 7, AGU 7, DYMR Radio Pilipinas Cebu and My TV Channel 30, mapasalamaton kay tano sa atong mga bisita o ingon sa atong mga media friends nga ania karon, no? So every week ni agi ni sila permi. So kini si Hazel Gloria sa PIA 7, Ma'am Jo. Okay, sangan sa akong regional director si Director Rinaldo M. Malacapo Jr. sa Philippine Postal Corporation kini si Jojo Laico magaingon sa kasayuran ng kaugmaran pagpakabana katawhan maayong adlaw natong tanan.